Maayong adlaw sa tanan, salamat sa Dios sa higayon na usab nga kita makapakig-uban. Magapakig-uban kaninyo, ako magapakig-uban kaninyo dinhi sa kahanginan. Salamat sa Dios sa oportunidad nga kini gitugot niya kanato karon. Magatugyan kita sa ato nga bunaton diha sa pangamuyo sa ato nga pagsugod karon. Kanimo Dios nga langit non, nagapasalamat nagadaig ako kanimo sa higayon oportunidad nga maghihatag nga makahimo o Dios sa pagbasa o pagpamalandong sa imong pulong. Panalangini man o Dios ang tanan nagapaminaw karon diha sa kanginan, sa tagsa-tagsa ka nagapaminaw diha sa ilang tagsa-tagsa mga radyo diha sa ilang panimalay, at the same time sa tanan mga Facebook friends nga naka-connectar o paminaw karon, and sa tanan pod nga subaybay ni ini. Kini gitugyan diha kanimo ba ng pagpasalamat diha kanimo in Jesus name. Amen. Salamat karon nga gayon nga sa diin kita makapadayon sa pagpamalandong diha sa pulong sa Ginoo, o pipila ka mga adlaw no nga wala kun niyo nakauban gumikan sa mga butang ikatagaan na to mga konsiderasyon. Now, this time adto kita sa ato nga pagpadayon sa pagpamalandong, and ania kita karon magatuon din sa Romans chapter 10 verses 5 down to verse 10 ang ato nga coverage. Now, nagahisgot kini about sa mahimo ni Kristo alang kanato sa matag usa sa mga tao o kanimo higala karon nagapaminaw. Every man can only be saved through Christ. Padayon kini nga gina-explain ni Apostol Pablo nga ang Kristo nga atong gituuhan, siya lang gyud ang makaluwas sa atong kalag, o padayon natong pagatan-aon ang mga rason hinungdan ngano nga si Apostol Pablo nagasulti ni ini. Usa kini siya ka punto, no? This is the point of Paul concerning the lostness and sinful condition of the Jewish people because of their unbelief. Based sa iyang mga eksplanasyon sa previous nga mga chapters niini nga libro, gipaabot ni Apostol Pablo, gi-explain niya sa iyang kakayanan, no? Base sa gitudlo kaniya o gitugot sa Dios kaniya nga ang tao anaa siya sa kondisyon nga makaluluoy, hopeless siya sa atubangan sa Ginoo. O in fact, gisulti niya both Jews and Gentiles. So tanan nahimo nga makaluluoy diha atubangan sa Dios. Tungod number 1 sa rason nga sila dili matinuohon diha sa Ginoo, especially sa mga Jewish people nga suppose didto kanila gi-reveal sa Ginoo ang gospel, pero matawag na to nga gi-reject nila kini, gineglect nila kini. That is why nga kini naabot usab nga ni kanato, no? Christ is the righteousness of God which only can solve humanity's sinful condition, no? Mao kani siya ang hatag nga dagdag explanation ni Apostol Pablo nga si Kristo siya mao ang pagkamatarong nga gikan gyud mismo sa Dios, nga mao ang only nga solusyon sa tawhanon nga kondisyon pagka makasasala. Mao kini siya kung imong tan-awon higala nga ang balaod gihatag sa Dios. The only thing kailangan masabtan sa tao ang function, ang rason nga nung gihatag kini. And of course, based sa ato ang pagtuon niini nga ang balaod, the real function of the laws or the law given by God is like a mirror which shows man's sinfulness. Mao kini siya ang real function. Ang balaod gihatag sa Dios aron makakita, makasabot o muangkon ang tao nga siya atubangan sa Dios, makasasala siya. In fact, mabasa kini nato dinha sa Romans kapitulo 3 versikulo 20, no? Mao kini atong mabasa kung tan-awon nimo diha sa imong nga Cebuano version. Diha sa imong panimalay nag-ingon,
kay walay mahimong matarong atubangan sa Dios pinaagi sa pagtuman sa balaod. Ang mahimo lamang sa balaod mao ang pagpaila sa tao nga siya nakasala. The real function sa law nga gihatag sa Dios ngadto kang Moises o aron nga ang tao makasabot siya makapanamin siya niini. Kaya ang function sa balaod pareho siya sa salamin. Nga once nga ang usa ka tawo mutan-aw sa salamin, makita niya ang iyang tinuod nga hitsura nga sumala sa pulong sa Ginoo, siya makasasala. Kitang tanan makasasala, malapason, Hudiyo or dili Hudiyo, under kita sa condemnation sa Ginoo tungod kay kaliwat kita ni Adan ug ni Eva nga nakasala. Sila ang nag-una kanato ug kita nga mga kaliwatan nila na hiagom og maupod kini atong kahimtangan in the sight of God. Mao kini ang gisulti ni Apostol Pablo clear sa verse number 20, no? Sa Romans chapter 3 nagingon, kay walay mahimong matarong atubangan sa Dios pinaagi sa pagtuman sa balaod. Klaro kay gala, no need na nga daghan argumento. Klarong gisulti ni Apostol Pablo, no? Nga walay mahimong matarong atubangan sa Dios pinaagi sa pagtuman sa balaod. Ngano man, kay unsa man gyud ang real nga function sa balaod alang sa kinabuhi sa matag tao. Ingon siya, ang mahimo lamang sa balaod mao ang pagpaila sa tao nga siya nakasala. Ha? Kung mubasa ta sa balaod sa kasuguan sa Ginoo, kay ang balaod nagreplika sa iyang nga perfect nga holiness, sa iyang nga righteous standard sa Ginoo alang gipakita ngadto sa tao through sa balaod makita nato kung unsa ka perfect ang Ginoo. That's why nga ang imperfect person mutan-aw niini makita niya ang iyang pagkahugaw in the sight of God. The real function of the law sa atong kinabuhi. The only thing, kung ang tao nga mo basa niini, maminaw niini, dili teachable, dili siya saludo sa pulong sa Dios, iya gining i-deny, iya gining i-neglect na truth. Pero klaro nga ingon ni Apostol Pablo nga ang mahimo lamang sa balaod mao ang pagpaila sa tao nga siya nakasala. No? Very clear. Now, sa dihang makapanamin ang tao, makasabot siya nga di gyud niya kaya ma-attain, ma-obey perfectly ang kabalauran, unsa man ang iyang mahimo o unsa ang matabang niini ngadto sa kinabuhi sa tao. Ang tao mangita siya og solusyon. Og ang solusyon niini higala walay lain nga mao si Ginoong Hesukristo lamang. Christ as the only solution to our sinful condition. Mao kana siya higala. Pareho ra na sa kuan ba nga pagmatani mo sa buntag na nagkampat ang hugaw diya sa imong naong, no? Pagmata nimo, pagtan-aw nimo sa samin, musulti ang salamin, nga uy hugaw imong naong, nagkampat ang hugaw sa imong naong, unsa may imong himuon? Dili ang salamin ang imong inudnod sa imong naong higala, ha? Dili ang salamin mo imong gamiton nga pagpuna sa imong hugaw sa naong, kundi mangita kag tubig or tualya ba, something nga ikalimpyo sa imong naong. Ang function sa balaod is like a mirror. Nga musulti siya, uy, makasasala ka, nakasalapas ka. So therefore, mangita kag kapasayloan, solusyon sa imong problema. Ug kana nga solusyon mao si Kristo. Huh? That's why every man can only be saved through Christ. Diha lang Kristo, kasi Kristo mao ang solusyon sa Dios mismo nga gihatag aron ang tao makaangkon ni ining maong solusyon o sulbad sa iyang problema. Now, ato makita igala nga si Kristo base sa atong padayon nga pagpamalandong, si Kristo mao ang nahimo nga source of righteousness. Sa previous na to nga study from verse 1 down to verse 4, mao kadto atong nagtun-an nga si Kristo gyud mao ang nahimong solusyon sa problema, because Jesus Christ, He was the one nga nagtapos sa balaod, no?
Christ is the end of the law. Siya ang nakatapos, nakahuman ni ini. According sa verse number 4, ingon si Apostol Pablo, kay si Kristo mao ang katapusan sa balaod, aron ang tao himuong matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo. So klaro nga gisulti ni Apostol Pablo nga si Kristo mao ang katapusan sa balaod, si Jesus Christ, no? Si Kristo mao ang katapusan sa balaod, aron ang tao himuong matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo. The moment kang usa ka makasasala, mo ila sa iyang kaugalingon nga siya makasasala, maging humble siya in the sight of God, makasabot ang tao nga di niya kaya luwason iyang sarili, makasabot siya nga ang solusyon nga gi-provide sa Dios mismo mao si Kristo ang iyang bugtong anak, nga mao'y nagtuman og naghuman sa balaod, nga mao'y makapasaylo sa kasalanan sa mga tao nga niangkon nga sila makasasala. Mao gani nang kung nakabantay kay Gala, ganiingon siya dito sa iyang mga disipulo uban sa mga nagatan-aw nga mga kalaban niya sa pagpanudlo niya. Ingon siya ang mga makasasala, ang mga may sakit lamang ang nagkinahanglag doktor, no? But pasabot ang mga makasasala lamang ang nagkinahanglag manluluwas. Busa igala ang tao nga naging humble, nag-angkon siya nga siya nagkinahanglag kaluwasan, nga siya dili makaluwas iyang sarili, mutuo siya, mutugyan siya siyang kinabuhi kay Kristo, sa ingon ni ana siya himuon sa Dios nga matarong, o sa previous na pagtuon i-declare siya as righteous in the sight of God. He is the only source of righteousness to be possessed by faith, based sa verse number 4 sa Romans chapter 10. Every man can only be saved through Christ. Why? It's because Christ, si Kristo, nahimo siya nga, tungod kaniya, nahimo nga available ang pagkamatarong. The availability of righteousness. According sa chapter 10, verse number 8, ingon siya dinhi, ang giingon mao, duol kaninyo ang mensahe sa Dios, anaa sa inyong ngabil o sa inyong kasing-kasing. Sa ato pa ang mensahe sa pagtuo nga among giwali. Okay? So nag-refer sa ilahang sa gospel nga gina-preach nila nga mao si Kristo, siya ang pagkamatarong sa Dios. O ingon siya dinhi nga sa dihang motuo ka, maminaw ka, ang mensahe sa Dios naa na duol sa imong kasing-kasing. Ang imo lang himuon, kung naa na sa imong ngabil, unsa may imong himuon, pag gihungit na nini para gikan sa Dios, gihungit kini para kanimo, hala kauna na ug tunla, no? Mao kana siya ang mensahe kay paabot kanato nga tungod kan Kristo nga gihatag gikan sa Amahan, na abot na paduol kanato ang kaluwasan og attainable siya, pwede siya madawat, ma-experience sa tibisan kinsa the moment nga siya muila kang Kristo nga iyang bugtong manluluwas. God makes it available through sending the Lord Jesus Christ on earth. Og nahuman na kini, natapos ng buhat sa Dios. Og both Jewish and even mga Gentiles during that time, both of them heard and seen Christ incarnation. Even almost ang whole world karon naga-ila, naga-remember, no? The only thing what nila masabti unsa ang mensahe, ang real message kanang pagpadala sa Amahan kang Kristo gani sa kalibutan, no? But nadunggan nila kana, og sa mga Jewish people during this time, nakita nila mismo ang pag-anhi ni Kristo, no? Both of them heard and seen Christ, death and His resurrection. Some of them nakakita sila, naka-witness sila nga si Kristo
napatay tungod kay nakita nilang gipatay nila kini, o ika 3 days after na banhaw si Ginoong Hesus, o gani pa ilang ginatakpan ang information, nagpasiwalat sila og mga wrong or binayran nga mensahe aron pagtabon nga si Kristo mukanat ang mensahe nga si Kristo wala gyud tinuod na banhaw, no? Mabasa nimo kana sa 4 gospel, mabasa nimo sa last part sa book of John, klaro kaayo nga naay mensahe nga naga-deny usab about sa death and resurrection of Jesus Christ. But si Apostol Pablo nagsulti, nadunggan ninyo kini, nakita ninyo mismo ug nadunggan ninyo kini, no? So duol kaninyo ang gospel, duol kanyo ang offer sa Dios. Every man can only be saved through Christ, the method of righteousness. Because of Christ, gipadayag sa Dios ang pamaagi sa Dios, paano ang tao himuon niyang matarong. Take note higala, pamaagi sa Dios, dili pamaagi sa tao, no? Method of righteousness, paano ang tao mahimong matarong. Ingon siya sa verse 9, maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo, og sa kinasing-kasing mutuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. Nag-require siya og pagtuo, no? Pagsalig, complete nga reliance upon Christ, no? Ingon sa pulong sa Ginoo, maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo. Klaro ang gisulti gala. Ang word din nga ipahayag, if you confess, or sa Visayan version, ipahayag, it is a radical confession of faith, no? Gikan sa una nga nagtuota nga kita ra ang makaluwas sa atong sarili, kita ra ang makapaningkamot para maligtas kita. Gikan ni ana nga klase nga pagtuo nga nagtuo kita nga daghang pamaagi nga maluwas ang tao, siguro daghan mga ginagunitan nimo karon nga mga argumento proving nga dili lang si Kristo ang makaluwas, kung dagdagan pa jud. Hinumdum mo higala, ingon sa verse 9, kailangan kining ginatawag radical confession of faith. Mutuo ka, mo-confess ka, ipahayag nimo, tindugan nimo nga si Kristo ra gyud mao ang makaluwas. Si Kristo mao ang sakripisyo para maluwas ang tao. Ingon si Apostol Pablo, maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo. No? Mao kana siya. That is a radical confession of faith. In verse 10, kay mituo man kita sa kinasing-kasing gayon. Take note, dili fake, dili nga kinatawag na to nga media nga pagtuo, pagsalig kang Kristo, dili nga pakapin lang si Kristo, or matawag na to nga siya ang gamiton, nagtuo kang Kristo pero dagdagan day after na mga plus, no? Dagdag, no? Mutuo kang Kristo plus, no? Dili na mao higala kung moingon ka nga nagsalig ka kay Kristo, sa kay Kristo yun, buong buo, wala nay dagdag, walay kulang, no? Walang dagdag, walang bawas. Kay ingon sa pulong sa Ginoo, kay mituo man kita sa kinasing-kasing gayon, gimatarong kita sa Dios, og naluwas kita kay gipahayag man nato kini. Ang unang makita to ang effect sa dihang mutuo ka sa kinasing-kasing diya kay Kristo. The effect is righteousness. Himuon kang matarong sa Dios. Take note, originally walay taong matarong. Apan sa dihang tinuuray ang tao maghinulsol og mutuo kang Kristo, mutugyan siya ang kinabuhi kay Kristo, himuon siya sa Dios mismo nga matarong, no? O dili lang himuon siyang matarong, siya naluwas, no? Saved, dili kini nga ingon maluwas, kundi naluwas siya the moment kang usa ka tawo tinuuray gyud nga makasabot sa gospel of salvation.
Di lang siya nga i-declare siya in God's sight nga matarong sa iyang spiritual condition, he is saved, no? Naluwas siya ingon sa pulong sa Ginoo, og naluwas kita kay gipahayag manato kini. Naluwas sigala. Klaro ang gisulti sa pulong sa Ginoo. In fact, dito sa 2 Corinthians chapter 4 verse 13, nag-ingon ang pulong sa Ginoo. Ang kasulatan nag-ingon, misulti ako tungod kay mituo man ako. Sa samang diwa sa pagtuo, misulti usab kami tungod kay mituo man kami. Higala. Nagsalig ka ba nga si Kristo bugtong manluluwas o wala na ilaing makaluwas sa tao? Kung nagtuo ka niya na higala, you need to confess it. You need to share it ngadto sa uban. Kay ang tinuod nga pagtuo, nagatindong siya o nagapadayag usab siya. Nagapamatuod siya ngadto sa uban. Ingon sa verse number 14 sa 2 Corinthians chapter 4, kay nasayod kami nga ang Dios nga nagbanhaw sa Ginoong Hesus magbanhaw usab kanamo uban kang Hesus, nga og iya kaming dadon uban kaninyo ngadto sa iyang atubangan. Praise God. Ato makita ang pulong sa Ginoo, ang seryoso gyud nga pagsulti ni Apostol Pablo. Nga dili lang siya nagasulti, kundi nagasalig usab siya sa nganong nagasulti siya kay nagsalig pud siya sa iyang gisulti, sa iyang gituuhan. Og usa nga pagsalig niini dili kini nga pagsalig nga taman ras earthly nga kinabuhi, bisan pa human sa kamatayon mao kana naglaom ka, buhi kun patay sigurado ka tungod kay nagsalig ka tinuod manluluwas. Ingon siya dinhi, nagtuo siya, nasayod kami nga ang Dios nga nagbanhaw sa Ginoong Hesus magbanhaw usab kanamo uban kang Hesus, og iya kaming dadon uban kaninyo ngadto sa iyang atubangan. Referring kaning kaninyo nag-refer sa tanan nga motuo pa hangtod sa katapusan, nga banhaw niya og dalon paubanon bisang asa ang Dios tuwa siya, no? Sa kanindot kay nga promise sa Ginoo. Sumala pa sa John chapter 10 verse number 33. Ingon siya dinhi, ang mga Hudiyo mitubag, dili kanamo batuon tungod sa bisan unsang buhat nga maayo, kundili tungod sa imong pagpasipala sa Dios. Tao ka lamang apan nagpaka-Dios ka. So ato makita igala nga si Ginoong Hesukristo mismo nag-claim gyud siya actually during the time, no, sa mga uban in the presence sa iyang mga opponents, nag-angkon yun siya actually na siya divine, siya equal with the Father, no? Pag-ingon niya dito sa John chapter 10 verse number 30, ang usa may ingon ni Ginoong Hesus dito sa previous verse ni ingon siya, I and my Father are one. Ako ug ang akong amahan usara. Unya, with the proper understanding sa mga Jewish people during this time, ang ilang yun nga nasabtan paayo based sa ilang context nga si Kristo nag-claim yun nga siya equal with the Father, no? Mo na ingon si ang mga Hudiyo sa ilang nga grabe yun ka dibutado sa ilang relihiyon, enough nga patyo nila si Jesus Christ because of that claim. Ingon si Ginoong Hesus, I and my Father are one. Ang gibuhat sa mga kalaban niya, namunit silang bato aron ilang batuon si Ginoong Hesus nga nagsulti ni adtong mga pulong. Kay para sa ilaha usa kadto siya ka blasphemy, no? Ingon siya blasphemous words nga dadunggan nila. Ingon sila din, ingon si Ginoong Hesus, ano inyo man kong batuon? Unsa man sa unsang rason inyo kong batuon aron patyon? Ingon sila, dili kanamo batuon tungod sa bisan unsang buhat nga maayo, kundili tungod sa imong pagpasipala sa Dios. Tao ka lamang apan nagpaka-Dios ka. Higala, dili lang sa unang panahon nga daghan jud mga tao nag-reject, nag-neglect kay Jesus Christ, ingon nga Mesiyas, manluluwas. Hangtod karong panahon na daghan nag-ila sa iyang pangalan, daghang nagdala sa iyang pangalan, pero
in reality wa gyud sila tinuod pagsalig kay Kristo ug unsa ang mahimo ni Kristo para sa ilang kalag. No? Daghan kaayo. Mas mosalig pa sila sa ilang sariling performance o sa sariling kakayahan, capacity, rather sa pagsalig kay Kristo nga mao'y tinuod nga manluluwas o wa nay lain. Iyon atong makita igala ang matinumanon, masinulundon nga Kristohanon, no? Obedient Christians during their time, naghimo sila og personal confession verbally and in water baptism. Ang ilang pag-confess nga si Kristo ang ilang Savior o pag-follow nila sa water baptism, mao kadto ang ilahang pagpadayag, pag-confess, pagpamatuod nga sila follower ni Kristo. Sama usab sa itong gihimo karon, no? Nagapadayon kita sa paghimo, bautismuhan ang taong nakasabot o gusto nga mosunod diha sa pagtulun-an ni Kristo. O padayon ta up to this day, nagasangyaw, nagapaabot sa gospel ngadto kanila. Higala, I do believe nga this time sa atong panahon karon, dili lang simple nga mo confess ka nga si Kristo imong Savior, misalig ka kay Kristo nga imong manluluwas, ni follow ka sa water baptism, that's not enough as of today. I do believe nga ang imong pagkinabuhi usab gi-required sa Dios. Labi na karong panahon na nga niat kita sa katapusan o naghinapos nga panahon nga grabe na kangilad ang atong sosyudad, grabe kangilad atong kalibutan, grabe ka-influential ang klaseng kinabuhi nga naa ning kalibutan. Kailangan higala nga dili lang ikaw mo-confess nga si Kristo imong Savior, dili lang ikaw naga-follow sa water baptism, kundi ipadayag nimo kini diha sa imong kinabuhi. Kung unsang kinabuhi nga gusto sa Dios nga ikinabuhi nimo bilang Kristohanon, bilang follower of Christ to this evil and very, very sinful nga generation. Higala, kung nasabtan nimo ang gospel, nasabtan nimo ang dagan sa panahon karon, damor kang mag-amping, damor kang magkinto sa imong pagkinabuhi for the glory of God, for the gospel of God. Mao ka na siya higala. Higala, hinaot pa nga ang pulong sa Diyos, nagatandong sa imong kasing-kasing, ato kining padayunon ang pagpamalandong higala sa sunod semana as the Lord permit. Higala, salamat sa inyong pagpaminaw. Hinaot pa nga ang pulong sa Diyos, padayon nga nakigistorya kanatong tanan. Dalaygon ang Diyos, and God bless us all.